Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon atong ipadayon ang laig sumpay ning sugilanon ug sa dili pa akong basahon ning naay pipila nga nag-comment. Shout out kay kuno kang Paul G. Manito. Salamat kaayo dol sa pagpaminaw no. Shout out diha ang Ping Pirmi ug kang Mami Bisdak. Salamat sa mga drama lods amping. Salamat sad no, Mami Bisdak. O kang James Sabero, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Masyadong seryoso ang drama na to Salamat kayo no. James Sabero o kang Daniel Habuan. Shout out niya idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Daniel Habuan. Thank you kayo. O karon di ta maglangan niya ang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Nahisulat sa hangin. Inside my heart. Mugunit ining puti nga mga rosas, sir? Sir Alejandro? Mihila ka? Nganong mihilak man ka nga nagtutok ka ng puti nga rosas, Sir Alejandro? Sir, ako na lang ng ilabay. Ayaw. Pero, nag-goal man ka nga nagtanaw ng rosas. Ako na ni. Oo. Ako ata nang ibutang anang flower vase nga wahisod. Ibutan. Sige, sir. Pero, sir, ayaw nagkaggool nga magtanaw ng puti nga rosas, ha? Ibutang sa vase. Oo, sir. Gusto ka nga butangan din ako pero ni og preskong buwak ang flower vase? Okay, sige. Dili na din ako bakantihan og rosas. Unsa? Nagkasud ka nagtrabaho diha? Oo, ma. Nakasuod na ko. Niyan ako sa mga bahay sa mga Aldimer. Aldemer? Oo, ma. Baldado nga ako pasyente. Na-stroke. Maayo hinuon nga nakasud dayon ka. Gidungogin sa ginuong ako mga pag-ampo, ma. Maugin ka ng buhata, Helena. Mag-ampo ka kanunay. Oo, ma. Kung mauna nga nakatrabaho ka na diha, dili ka na di ay mahinayon paglarga sa gawas. Dili lang una, ma. Sorry, ha. Nak, dili ka nga yung mga yung sorry. Pero, nahibaw ko nga nang andoy sab ka nga makatrabaho gikos kawas, ma. Helena, imo ka ng kinabuhi. Og may katungod ka nga mo desisyon sa unsa may gituoan mong makaayo kanimo. Salamat, ma. Pag-amping na lang diha, nak. Ikaw ra ba yung usa diha? Ayaw ka bala ka, ma. Abi ni mo, feel na ko nga niyan ako sa kuyutang na tawahan. Helena. Bisan, dito ko mataw sa pisuhan, ma. Pero, feel na ko nga kabahin sa akong kinabuhi kining dapit. Biin magika na nga akong inahan. Ayaw kaguol, ma. Gusto ko lang iluhon kon unsa gyud nga akong inahan. Og ikaw, pag-amping din ha? Sa kanunay, anak. Ikaw ang akong gikabalakan. Ma, ayaw lagi kapalakan ako. Mahigalan ako diri. Silando. Naibaw ka, ma? Dili ka ko ganahanan ng bagong nurse ni Papa Alejandro. Ayaw ka balaka. Dili gihapon na magdugay bayana. Kay sa puto na kaayo si Alejandro. Bitaw. Mura man na siya dili na makalakaw, ma. Oh,
Kung dili nagyud makalakaw si Alejandro, maghaid nagyud siya sa bahay. Ma, hatagi ko kwarta, pi. Ang saon naman sa nimo, Shane. May naibkan kong bracelet sa pawn shop. Ako tong paliton, ma. Shane, hinahinay sa paggasto, ha? Mama, ang lagi, Naghinahinay na bitaw ko paggasto. Sige na, Goy, please. Okay. Basta, ayaw lang palabi sa paggasto. Kanindot sa hardin din sa layo. Uy, Lando? Unsa na imong gitanom? Puti nga rosas. Hala, kanindot ko din imong kibuhat. Kay baw ka? Ganahan ba si Sir Alejandro og puti nga rosas? Lando, mangutana unta ko nimo? Bahin sa unsa man. Nganong mohilak man si Sir Alejandro kung makakita og puti nga rosas? Karon palagi ko mahibaw anak. Ha? Karon ba ka mahibaw nga mohilak si Sir Alejandro kung makakita og puti nga mga rosas? Sa una good. Pero bila na siya nga manghagis. Nakakita bitaw ka sa imong unang adlaw. Naigo kasi ang paglabay, di ba? Oo. Pero nakasabot ako siyang gibuhat. Kisam si diri sa puton ana nga naara kasi imong kwarto kanunay. Mo bitaw nga di magdugay nga mga nurse. Di ka antos sa iyang batasan. Mao ba? Kapila naman day ko nga nurse ni sir. Ikaunom lang tingali ka nga nurse niya? Ayaw lang na yung pag-surrender, ha, Helen? Dili na mahitabo, Lando. Nagkinahanglan kong trabaho. Bosa, kinahanglan mo utong gigo ining trabaho, Malipay gid ko kung di na ka mo pahawa din, eh. Nga naman? Aron doon ako'y kauban. Doon na sab ko'y ikasulti-sulti. Basin mo surrender ka na ako, ha? Di na mahitabo, Helena. Tinuod yun ang ako gisulti nga. Nalipay ko nga ni anak ka din, eh. Helena! Lando, excuse una, ha? Anto na ako, Sir Alejandro. Helena! Alejandro! Naunsa man ka? Magsigim kag singgit-singgit diha. Hawa! Alejandro! Asawa ang taon ko nimo. Dili na ba di ako pwedeng muso din sa imong kwarto? Hawa! Ayaw pagsod, Helena! Ni adi ka dinhi, Ma'am Julia? Ako una ang muatiman ni Alejandro. Ayaw paglakaw, Helena. Ma'am, dili mahimo nga masuko siya. Okay. Sige, Alejandro. Dili ka man ka gusto nga ako ang mubantay nimo. Sige, mugawas na lang ko. Pero, ako ning dadon ang imong buwak. Ayaw. Ibutang nagbalik. Dili maklaro ang imong gisulti. Sige, dihaw na mong duha. Okay, ikaw na'y bahala niya, Helena. Misulti na ang doktor nga dili maayo nga magbutang ka og tinuod nga buwak dinhi sa sud nga may tubig. Kay mao kini sinugdanan sa sakit. Ibalik ang lusas. Sir Alejandro, ay gusto ko! Sige lang, mapalit lang kong laing mga rosas para ibutang din sa mong kwarto. Sir Alejandro, salamat na may kalma ka.
sir, dili maayo nga mangisog ka. Ibasin ma-stress ka, umusa ka, ug maayong imong dugo. Pasaylo ako. Okay na, sir. Maayo tingali nga, palitan ti ka og bell, sir. Aron ko doon nakituyo na ko. Mauna na ni imong pagtingon. Sige. Oh, manim og taon. Malakaw ko. Magdali ko. Kinahanglan makapalit ko og bell para ni Sir Alejandro. Helena? Lando? Oh, nialagi ka sa mall. Oh, wa mo ko makabantay ni mong mianhi ka? Nakita ka nga mibiya kas na kubay. O nga gisundat ka din eh. Nganawa naman lang ko ni mo sang pita, aron magkuyog na lang ta din eh. Naglikay ko nga makitaan ka sa atong mga gown nga may kuyog nimo. Masuko ba sila? Oh, magbuot sila sa tanang tao din sa bahay. Today, nag-unsam ka din eh. Magpalit ko og bell para ni Sir Alejandro. Aron dili na siya magsigig-singgit kung manawag siya nako. Sige. Ubananta na lang ka. Wow! Kamao na sa day mong magsibat-sibat sa trabaho, no? Ma'am Shane? Lando, di ba gipasidaan man ka ni mama? Nga dili ka maglaag-laag kunting trabaho? Sorry, ma'am. Pero ako nag-iubanan si Helena nga magpalit og bell. O saan ba mo ang bell, ha, Helena? Akong ipagamit ni Sir Alejandro. Aron dili na siya magsingkit-singkit kung doon na siya kinahanglanon. Rason. Unsam nang dani mo, Ma'am Shin? Bino na, no? Hoy, ayaw pagsumbong ni mama, ha? Nga nagpalit kog bino. Patay ka na ko kung mahibaw si mama. Ayaw lang sa pagsulti nga. Nakita mi nimo din ni si Helena. Ma'am Shin? Okay, deal. Wa ka makadlok nga may tubag niya? Usahay kinahanglang suklan nimo kanabihana. Aron di magpatuyang sa iyang gibating pagpangyatak. Sir Alejandro? Niani mong bell? Nganong buutan ka? Kay buutan man ka, sir. Dili ko buutan. Ha? Nainutil ko. Kay dautan ko. Sir, ayaw na lang pag kunaunas ng aki. Kung ano sa mga nahitabo sa unang panahon, ayaw na ni kunauna, ha? Ay, tood eh, sir. Kining bell, ako nang gipalit para nimo. Aron ko manawag ka na ako, dili na ka mapagaw og singgit. Imo na lang yung itiling-tiling. Sama ini. Salamat. You're welcome. Matugo. Sige, sir. Bagtinga lang imong balkon. Magkinahanglan ka na ako, ha? Oo. Mag-check on ako sa mga tambal, sir. Ang buwak. Sagdi lang. Magpalit lang niya ako og rosas para dinhis imong kwarto. Ayaw na pagkita na ko. Please. Kinsa man ang kasulti nila ba siyang cellphone? Wala tay angay pag-istoryahan. Gibuwagan ako nimo. Ug naka-move on ako. Di na ko gusto pang mabalik sa agi. Gidawat ko nang awa na ka. Unsa pa may balik ka nimo? Pobre paghapon ko, Susan. Wa ko ika-offer nimo nga kaharuhay sa kinabuhi. Sige. Kung mo na imong gusto, ako ibaligya ang gamay nga luna nga ato napalit. Ug ipadana ko nimo ang halin. Lando? Helena, naday ka na sa loyo? Oh,
sorry nga, midool ko nimo. Mangayo magudon ta og buwak sa Rosas. Gamay lang ang akong ibutan sa kwarto ni Sir Alejandro. Ayaw na lang paghago, Helena. Ilabay lang yapon na ni Ma'am Julia. Ha? Di ganahan si Ma'am Julia og buwak sa sud sa bahay. Nga naman, Lando. O, sa may rason? Wasap ko may baw sa rason. Abi ni mo, naluoy bi ako ni Sir Alejandro. Kung naluoy ka niya, at di man na siyang maayo. Ay, maubit ang gipalitan ako si Bel. Anong dali na siya makatawag na ako. Kibaw ka. Buutan kayo ka. Ha? Ngayon kag yung mahimong nurse. Kay, maayo kang muatiman og pasyente. Uy, kinsa man ang miabot? Panindot gud og auto, ana. Si Sir Franco na. Kadat kay ako nang ablihan ng kita. Kinsa man kana si Sir Franco? Gitawag ko ni Sir Alejandro. Sir Alejandro? Ni anak ko. May bisita ko. Okay. Kung may bisita ka, kinahanglan makapanudlay ka. Sudlayan sa tika, ha? Mag-ilis ko. Sige. Okay na, hapsay na imong buhok. Sige, magkuha kong imong polo, ha? Sir? Hain ini nga polo ang gusto nimong isuloob. Blue. Okay. Kining sky blue. Kibaw ka, sir? Favorite color na kong blue. Hubuan ta ni imong t-shirt, ha? Sorry. Nag-inis pa rin ka, Alejandro. So, ikaw riya yung bagong naras ni Alejandro. Miss? Helena Beren, sir. Mayo kay gwapa ng imong naras, Alejandro. Dili ka na layon. Biyai una kami, Helena. Yes, sir. Presko ko nugang pugiroon maning tawahan na. Unsa makayang papels kinapuhi ni Sir Alejandro. Ato na lang ko sa garden magpaabot sa tawag ni Sir Alejandro. Niyaga kong financial report sa first quarter, Alejandro. Gusto ka nga ako rin basahon? Ayaw na. Okay. Ihayag ka sa kutaraw karon. Nagkapanood na ka pa. Turi ay, maimportante kong i-discuss ni mo. Duha sa atong dump truck ang naguba. Kung kinahanglan mo palitaw pa ko. Ikaw na ang bahala. Hello, Franco. Hello, Madam Julia. Niya ka di ay. Nganong niya ka man? Doon na lang ko importanteng i-discuss ni Alejandro. Hello, sweetheart. Excuse na, Franco, ha? May pananghid lang ko sa kumbana. Sweetheart, may seminar kong tambungan sa Palawan. 2 days. 2 days na nga seminar. Mao nga mananghid ko nimong daan, sweetheart. Karong Wednesday na may mugikan. Okay ra ka din, awan sa mong nurse? Okay. Thank you. Thank you, sweetheart. Okay, humanak na ko sa akong tuyo ni Alejandro, Franco.
Okay. Marto akong iparanghid mo. Kumusta ang mga tao? Kira, Tod, mag-hire ko og duha ka bagong driver sa bagong dump truck nga ato paliton. Sige. Oh, relax lang din, Alejandro. Ako rin bahala sa itong negosyo. Dagan ba ding dagkong kahoy din sa layo sa dakong bay? Landong pagit kaayo. Uy, naiduyan nga pisi. Manong daan na kayo ng maong duyan. Ang lingkuranan, daan na sab kaayo. Nindot man tayo nga isang bayan din magbasa ko o sa kaadlaw sa diary ni Mama Tikhipi. Dear Diary, nindot ang kahaponon karong adlaw. Nagpaso-paso ko sa kakahuyan sa layo sa dakong bahay. Dini si Mama? Nakakita ko og buwak nga Rosal dool sa dakong kahoy. Ang iyang kahungod madanihon. Nagkutlo ko og usa ka buwak ug gibutang nako sa akong dunggan. Unya, kalit nga biduol sa Sir Alejandro nako. Og miingon. Misamot ka katawang nga may buwa ka sa dunggan. Nindot bitayan ang duyan din no? Ganahan ka? Wa ko makasabot sa akong kibati sa pagdahig ni Sir Alejandro nako. Og sa pagtaniyag niya nga bitayan og duyan kining tapita. Og sa sunod adlaw, may nagbitay na nga duyan sa sanga sa kahoy. Kapait na iskibati ni Mama. Naghangad siya sa bungan. Oh. Uy, daw. Si Ma'am Julia man ang nagpasalipod sa kahoy. O, si makakita na ko. Di na lang kumulihok na ni sa layo sa kahoy. Psst! Kinsa man ang iyong gisinsitan? Psst! Katong Franco ka na bidool niya. Gimingaw na ko ni mo. Ito pwede din Naghawak sila. Kung sa mga kibuhat sa asawa ni Sir Alejandro, may relasyon sila o kanang Franco. Babay na. Oo, sa mga ako nag-diskubrihan, kalain sa akong kibati. Mo naman kong kasukaon. Kalain, cute. Ganun na kabuhat man ini si Ma'am Julia. Kabuhatan ni Sir Alejandro. Kalain kit sa akong gibati. Hello, Papa? Shen, Pa? May mo ba nga maray? unsa man ka na? Papa, pwede ba ko nimong palitag sa kyanan? Nga ako lang? Pakita ako og taas nga grado. Og ini-graduate mo, may sakyanan ka na. Yes! Okay, Pops.
maning kamot ko. Thank you. Kapait. Kinahanglan pa yun ay kung maghago o na maka-auto. Unsa naman ni uy. Dili naman mawasa kung hunahunang ako nakita ni Madam Julia o katong Franco. Luoyan ni Sir Alejandro uy. Wala siya kalibutan nga. Ginunto siya siyang asawa. Elena, Kung kasi kasing-kasing ni Madam Julia uy. uy, Elena, Lando, ikaw din ha. Kuyawan matani mo. labi kay kag yunaon na. Unsa man na? Ha? Wa kagud baka dungog sa una na kong pagsangpit nimo. Nagpasabot lang nga importante kayo ang imong yunaon na. Wala mo rasab og nabalaka kayo ang imong naong. Unsa man may problema ka? Doon na. Unsa man na? O kung pwedeng isulti na ko ang imong problema, makasabot ako. Dili gid siya mahimong ipanulti sa uban, Lando. Personal. Dili man. Pero, mahimo ba, Lando? Dili lang una ta maghiskot o problema karon. Sige. Tuod. Igon sa pa ni Sir Alejandro sa Sir Franco. Sinaligan na niya sa iyang hauling o tracking nga negosyo. Mao ba? O niya si Madam Julia. Naasab na siya sa opisina? Wa siya mo apil sa negosyo ni Sir Alejandro. Nagpatukod na siya og beauty parlor sa sentro. Silang duha si Ma'am Shane ang nagpadagan. Unya si Shane nag-eskwela pa na. Mao ba? Kwartahan biday ni sila? Oh, mayor sa unang panahon si Sir Alejandro. Mo nga, nakapundar sila og daghang negosyo. Mao ba? Kanus alang na nagluya sa Sir Alejandro. Mga duha na katuig sukad nga giatake si Sir Alejandro. Mo nga, naparalayas ang katunga sa iyang lawas. Kaluoy sab no? Ayaw lang yun panagana sa papangutanan ako, ha? Ano ganing nangundang ang unang mga nurse ni Sir Alejandro? Dili sila kaanto sa kaisog na sir. Pero, karon nga ikaw na ang miatiman niya, nausab si Sir Alejandro. Mo kanay ako nakita ug ako naobserbahan, Helena. May kalman na si Sir Alejandro nga ikaw na ang nag-atiman niya. Tinuod lagi ang akong gisulti, Helena. May kalman na si Sir Alejandro sukag nga ikaw na ang miatiman niya. Dili lang tingali ka maumu-adjust ang una niya mga nurse. Lahi gid kanila. Mao na ang ako nakita. Kaya bagod ko na niya. Hello? Wa pa na ko pa din ang yuta. Mayuta di siyang baligya? Unsa ka kung ako ni ipapalit ni Mama na ring? Kung barato ra na, nganong dili man. Pero Helena, sure ka nga magdugay ka di, ha? Dili pa ko sure, Ma. Pero na-interest lang ko sa yuta sa akong kauban diri. Tanawa lang. Basinig makaya na to. Unsa? Ganahan ka mo tanaw sa yuta nga ako ibaligya. Oo. Nananghid ako ni Mama. Basin ko makaya ra namo. Lando, naunsa man ka? Nga na mo rin naman kag nag-uol nga na-interest mi sa baligya ni mong yuta. May ikumpisa lang ko nimo, Helena. Unsa man na? Ang tinuod, minyo ko. Minyo ka? Pero gibiyaan ko sa kong asawa. Mao ba? Ug kanang yuta nga akong ibaligya. Amo ka na duha. Napalit ka na namo sa among kaminyoon. O niya.
Unsa may problema, ana? Ganahan man ko nga ibaligya ni sa lain. Kanang di na ko makahuna sa pagtunog pa sa baong dapit. Ngano, daghan mo og handumanan sa maong dapit? Doon na sa mga sakit nga handumanan. Mga pangandoy nga naguba. Kailang naka-move on ako. Okay na ako. Oh, okay naman kahaday ka. So, kung off-duty na ko, ato ang taang maong yuta. Inom na si mong tambal, sir, oh. Butangan ako goon lang ang imong buko-buko. Palihog. Okay. Ganahan sa biyay ka. Anang kanta. Oh, sir. Nakadungog na ko na sa una. Bata pa ko. Basta, nakadungog na ko na sa una. Unsa man, ganahan ka nga mag-aircon lang or ablihan ako ang bintana. Ano pras kong hangin sa kagabi o ng imong mahanggap. Ablihi ang bintana. Ay, sir. Ugma ba? Humani mo pamahaw. Mahimo pala ka ko katiyot? Asa ka? Day off man ni Lando ugma. Mutanaunta ko siyang yuta nga baligya. Sige. Sweetheart, alas 7 ang akong flight karon paingon sa seminar. Mulakaw na ko. Ikaw, Helena. Ati managinig maayo si Alejandro, ha? Hatagi ko sa imong number, be. Ibutang diri sa akong cellphone. Yes, ma'am. Hoy, Helena. Tawgi ugma ang physical therapist ni Alejandro. I-remind sa iya schedule kang sir nimo. Yes, ma'am. Nasa lamesa ang iyang number. Ipakuha na lang siya ni Lando. Yes, ma'am. Sige, sweetheart. Adto na gyud ko. Bye! Palawan day to si Madam Julia, sir? Ganahan akong matug. Ang akong awit. Okay. Okay. Good night, Sir Alejandro. Gibiyaw din yung mga mata. Iskol kayong iyang naong manamati sa kanta. Walang itaw siya kalibutan nga. Giluiban siya siyang asawa. Kiss me inside, and though I close my eyes. Usman, wa magdulas yung biyahe. Wa, gyud. Bisag ilaga, way kalibutan sa akong lakaw. Tulukan daw ang itong bagasyon karon. Masulot ang ikasol sa tulukan daw. Yes. Excited na ko sa atong bakasyon, Franco. Ako sab. Nakatupad ko din sa sofa sa kwarto ni Sir Alejandro. Nakatuog na ba rin siya maayo? Muwento na ako sa kong kwarto. Mupakaway na sab ko. Kamingos kagabi yun. Gawas! Gawas!
Tingog man ron nilan to. Gawas lang! Kiso mo yung kipagawas. Gawas na din. Wakas ba ipahuna-huna karon? Lando, unsa ba akong buhaton na ron magustuhan ka nimo, ha? Sultihin ko. Gawas! Lando. Oh, si Shane naman yung kikasulti. Ganahan naman ko mag-exulti nimo diha sa imong kwarto. Ganong aral ka bagay-bagay sulti na ko sa kong kwarto, ha? Sa kapitulganan, nga init pa diri? Itog naman ko. Mga ako kinagit kayong musuot ko din sa imong gitaan. Kaya mo maning bay? Nahibaw ko nga wa ko'y katungod gumupugong nimo kung asa ka musod nga kwarto inimbaya. Pero pagbaton sab og delikadisa, nga di ka musod sa akong gihigdaan. Naunsa day mo din Lando. Hoy, Helena. Palitin ko nitog beer, be. Miss Shane, hubog naman ka. Mas maayo tingaling mo pahuway na ka. Unsa ka bang sugoon, ha? Yan ba mo malibad ka man? O ayaw kong tambag-tambagin na kay Wakay Kay? Ma'am, natuog ng imong amahan. Tingaling makamata siya. Panuway mo? Why magbuot na ako kung matog ko diya sa imong kwarto? Excuse me. Pasagi na lang na siya nga matog diha sa mong higdaanan, Lando. Oh, unsa pa may ako mahimo? Ikara man na siya kay wa man na iyang mama. Pauli na lang sa inyo. Ato na lang katog dito. Ayaw, ato na lang kuskusina. Sa iyo rabatang manglakaw ugma. Sige. Ugma naman dito mo ato sa inyo yuta nga ibaligya, no? Hoy! Helena? Dali ko dali tubig! Dali na. Magpalayo ang tadinhi aron di ta masuguan ang nabayhan na. Ha? Helena! Lando! Ayaw tubaga. Dali, managin ta. Karubos akong baby. Mao kinaganahan ako nimo. Kanang imong bangat, ha? Ako ginang ipatubo para nimo. Kana ba? Ganahan ko mamati kung gikan ka. Bulate. Kinuod lagi. Mo ni labing nindot ako ng bakasyon. Kaupan na kita ka. Kahumot sa kong baby. Kana ba? Wala mo katawa ka. Tinhe, libre tayo katawa o kusog. Dili parehas kung mag-abot dito sa ato nga. Maglibog ta kung asa ta mag-abot. Kanya, limitado ang oras. Pero tinigi, Franco. magtagpo ta sa usapis. Dili na ta mag-usik sa oras. Good morning, Sir Alejandro. Good morning. Sir, niana yung physical therapist. Salamat. Mananghid unta ko nimo nga manglakaw mi si Lando kadiyot, sir. Naala ko'y tan-awang yuta. Sige. Salamat, sir, ha. Nanugon ako ni Manang magpatawag ko kung humana ang therapy sa pag-atiman nimo. Sige. Onsay gusto nimong prutas, sir? Ikaw na'y bahala. Sige, sir. Manglakaw na mi. Mao ni ang among yuta og wa mahuman nga bahay ni Susan. Nasakitan ki kasi ang pagbiya nimo, no? Oo.
Kinsa man ang di masakitan. Daghan mi og pangandon sa kinabuhi. Ug daghan siya og gisaad ako. Kung sakit man para ni mong handomon siya, ayun na lang siya panahon na Gusto niya nga ibaligya na lang kining dapita. Aron makuha niya ang kwarta. Oh. Kwarta na lang ang gusto niyang kutan karon og dili na ako. O kinahanglang mahalin na kining dapita. Pila man gid ni. Ganahan gyud ka nga mo'y mapalit ani? Dili gid ako. Ang akong inahan. Mao ba? Wa ka gutoma? Mang-snack so na ta? Ha? Unya na lang ko. Mahimog musod ko sa bahay nga wa mahuman. Sige. Magpalit na lang ko og atong makaon. Maayo pa. Ni kwarta Ako na. Kaloy sa dining lando Gibiyaan man din siyang asawa. Kabuutan niya. Gibiyaan siya siyang asawa. Kaanugod ining ilang bahay nga wa mahuman. Ngano kang natintal man dayon sa lain iyang asawa. Mura man hinuon kog naluoy ni Lando. Silang duha si Sir Alejandro. Parehas kag giluiban. Vilma! Ikaw na! Vilma? Lola, dili ako si Vilma. Dili tod ikaw si Vilma. Nagunsa man ka dinis bay nila ni Lando. Kuan, mitanaw lang ko sa lugar. Kay ibaligya mo ko na niya. Ay, galaw mo Lando. Lola, kauban mis trabaho. Katabang kas mga Aldimer? Kuan, nurse ko ni Sir Alejandro Aldimer. Buhi pa din salbahis nga mayor. La? Ngayon kaingon man kang salbahis siya. Salbahis siya. Siyang nakaingon nga namatay ang akong anak. Siya! Lola, nganong... Uy, Nang Filipa, nang. Ayaw nagsubok ka si Lina. Demonyo ka na nga gaon mo, Lando. Demonyo na! Gipatay niya si Vilma. Gipatay niya ang akong anak. Iyang gipatay si Vilma Santos! Uy. Wa ka ba niya unsa? Wa man. Kuan, naaan lang ko niya nga si Vilma Santos. Guwapa pa ka niya, Vilma Santos. Mao ba? Salamat. Paano soft drinks Marigin ako napalit. Hindi kago-hago pagit ka. Busog pa manggod ko. Pero, Lando, tuod, ngano nalibog man to siya? Wala ko makasubay sa sugilanon. Pero ilado na siya dinhi sa among dapit tungod kay bisag asa lang siya moabot sa pagpangita siyang anak. Kinsa may ang anak? Vilma man kuno ang ngahan sa iyang anak. Vilma? Mao na. Pero, ngano si Sir Alejandro man iyang gipasanginlan nga mipatay siyang anak? Ayaw sa tagdahilin na. Kay bisan kinsa na lang ang iyang pasanginlan nga mipatay sa iyang anak. Mao ba? Asa man to siya magpuyo? May payag na siya sa kilid sa bukid ug nabuhi na siya sa pagpangayo sa merkado. Mao ba? Ayaw na siya dagda. Unsa man gusto ka nga itor pati ka sa palibot? Sa sunod higayon na lang tingali. Sige. Uy, nanawag na ang therapist. Nahuman na siya. Sige. Mamauli na ta.
Alejandro? Nagsakay na kasi mong wheelchair? Gusto ko sa lalaki. Ang therapist ang mitabang nimo aron makalingkod ka? Oo. Maayo hinuon. Aron makagawas ka na din sa imong kwarto. Onya, electric wheelchair pagyud na. Mura na kang nag-drive sa imong auto. Gusto kong mugawas. Papa! Ilis ka na imong nurse, ha? Kay wa na'y batasan. Nawag tagang akong kwarta. O karon lang ni mahitabo nga siya ng imong nurse, Papa. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulat sa hangin. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.